Niabot na sa international scene ang kasikat sa hit indie film nga That Thing Called Tadhana. Gipasidunggan ang pelikula isip Best Narrative Feature Film sa Guam International Film Festival sa miaging semana. Pinaagi sa Facebook, may pasalamat ang producer sa maong pelikula nga si Bianca Balbuena sa ilang nakabot nga award. Mapasalamaton sab ang direktor sa giingong Hugot Film of the Year nga si Antoinette Hadaune sa award nga nadawat sa pelikula. Naila ang That Thing Called Tadhana sa mga hugot lines nga gibidahan ni Angelica Panganiban nga naila sa pelikula nga si Mace ug ni J.M. De Guzman isip Anthony. Nagsugod ang pelikula isip entry sa Cinema One Originals ni adtong 2014 ug gi-release karong tuiga.